sa ka. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John Mark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pagsubok. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang taagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Ang tumatatampo nagdasingan nga John Mark. Wa na gyud ko malipay ini puyo ah. Aw, kung wala ka malipay, magbuwag ta. Ma, pa, ilang mo bagaway? Buwag. Ay, pagkapila-pila ha, John Mark. Bata ka pa. Hadlokon man tani mo ng buwag-buwag uy. Sige magbuwag ta. Mulayas ko dinhi. Ma, ayan ang pagbiya din ni Sato, ma. Ma! John Mark, andamang imong mga gamit. Ha? Ganong... Ay, napagdaghan o pangutana. Basta andamang imong mga gamit. Pagdali. Pa, niyalag kita silang lula o lolo. Kaya ani ka na puyo sa imong apuhan. Mauna po, dini ka na puyo uban na mo, ha? Nga naman pa. Kung Sato lang di ko puyo. Dili mahimo. Ani ka sa imong apuhan kay wa na bayang imong inahan. Ato lang ko Sato pag... Ay, lagi pagsupak-supak ba? Ampalungon ta karon. Ani ka na puyo sa imong mga apuhan. Ayaw kabala ka ako. Asa? Kaya mo masig ka pa eskwelahon. Mauna, dinhilang ka dong, ha? Kay panggaon man ka na mo. Ulo. Lo, Lola. Ngano day nga, di naman ko gipapuyo ni Papa din sa inyo. Kukuan dong, kikining. Kay may lain ng asawa si Papa ni mo to. Ha? Nagminiyog lain si Papa ni po. Ug wa mahibaw ang pag-uni ang asawa nga may anak siya nga mao ikaw. Mo'y hinungdan nga dinhi ka gipapuyo sa amo. Ay, pasagi lagi na bata din, he? Sa baga. Kinsa mo eh. Ako'y bahala na bata. Dili mahimo. Kuha na ko si John. La, si Papa. Shut ka ba, uy? Pa! John Mark, uban ako. Mamauli ta sa bahay. Nga naman pa. Halik na kagpuyo sa bahay. Dili ko pa. Anilang ko din ini. Lulag lolo. John Mark! Tilang ko ba ni mo pa? Dili gi mahimo. Nya, naam kay bagong asawa. Mao gani nga pauli na lang sa ato. Kaya nahibaw na ang bago na kong asawa nga may anak ko. Pa, Pauli sa ato. Kay dawat na sa bago na kong asawa nga may anak ko. Mauday ni mong anak dong? Oday, bless ko tita. Buotan man din yung bata ah. John Mark, Tita, saan mo gibuhat nga? nagbuhat ko sa kong assignment tita. Handangin na. Hugas ito mga plato. Pagkahuman panilhig. Ha? Ha? Ansa man? Nakadungog ka wa? Dagan para ba niya kong buhaton tita? Wa ko'y labot kung daghan kag buhatong assignment. Ang akong sugo mo'y tuman na. Nakasabot ka? O tita, Gahit kag giingat di ka nga sayog pauli kay nakadaghang trabaho din ni sabay. dugay man may gibuyan sa mong teacher dito. Mutubag ka pa gyud. Day, ano na? Kinibuotan ni mong anak ay. Mo may pag-abot gikan sa eskwelahan? Saan ko dara sa gabi na? Galangay-langay ka kay hadlo ka sugoon. Di man good ba? Dugay man ang umana mong klase. Ikaw
ba mga tarungan? Anak, Go ka! si... Pakilis! Ako makatabang ka sa lihokon dito sa bay! May gani kay siya may gibuhian nun. Magdali ko kay basig asok ana sa ko ni tita kung madugay ko. La, Dong, nagdahit na po pa ni Debo. si tita maron nga nagilak. Ngano ka? Tita? Tita, John Mark, maayo kay ni anak ka. naunsa de ka tita? Nganong naghilak man ka? May tao nga ni diri sa ato. Nagbahibaw nga giatake ang imong amahan og namatay. Karon nga nalubong ng imong amahan. Pangita na lagi imong kapuyan. Ha? Lain man sa kayong kung magkukuyog ka na ako. Hindi mataparinti. Pangitag imong kapuyan. Ako pa nimo. Ato ka mo puyo sa igsuon sa imong amahan. Aron mabuhi ka. Way problema. Anhi ka puyo sa bay. Salamat tiya. Pag binuotan lang yun din, ha? O tiya. Oh, maayo kay ni anak ka dyan. Ngano day tiya? Naabot naman ang imong igagaw, gikan na narbaho. La, na ani dis agaw? Go! Go! Musta go? Okay na gaw. Dugay na ganin sa bahay go? Taon-taon nang gaw kay wa naman ko'y kapuyan pag kamatay ni Papa. Nasman, kanang trabaho. Ha? Nangita mo nga laing boy ang akong trabuhan ko. Nasman, trabaho ka? Mayo pa gaw no? Sige gaw, mukuyo ko nimo inig balik nimo. Kay manarbaho na lang ko. Sa edad na ko 11 anyos, nanarbaho na ko isip boy. Karon, 14 anyos na ko. Og nialang gyapon ko sa akong gitrabahoan. Masuya na lang ko nga magtanaw sa ubang bata nga maglakaw-lakaw, nga may inahan og amahan. Dinhi na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power sa RMN. O kito mga higalan, kaagi ni John Mark, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga ligalahan, pagsubok.